nabalik na bud pre. Bahala na gada. Ay, John! John! Karon ka. Unsay B-boy? Si Ursula man jud ko. Grabe po mo pre ay. Maninawayon man kayo mo. Dili porkit nga ngani kadako ni si B-boy na. Si B-boy no dako man tagulo. Si Takakulo! Ay! Saan na si B-boy di ay? Awaw na react ko. Wala! Uy, nangutan na rin kita sa si B-boy. Tayo sa pre. May pag-ato ning ilingkod kay para mag-istorya taas tong mga kaagi. Bitaw pre, tinod malapit na. Ito, depress ko life tayo. Kining grupo ba o dyan usap pero familiar man kana ko ayaw. Kaloko mo kayo mo pre. Ganin nga mo si Kwan sa kuha ba. Akyat na akong uyabo. Oh, akyat na oh. Tanawa. Galas daw si B-boy yun lagi pre. Uy, kamo ba? Di man jud to ako. Taga-US man jud ko, unahan slaughter. Di man jud to ako. Lagi ang dangi din mo. Amin na mo cellphone. Wala ko cellphone. Kani na lang ang bag. Amin na mo. Amin na mo. Cellphone mo. Cellphone mo. Amin na. Amin na mga kwarta. Cellphone. Kwarta. Hawa na diri abay, mas tabok kamo. Pre, mantikulang gina to gikawat ba? Ito pre no. Balik ko to tamo kay murag kwartahan juga ito. Tara. Pre, nabalik na bud pre. Bahala na gada. Ay, John! John! Karon ka. Kwartahan di ka katabuka ka ha. Duwas na. Sobra na mo ha? Alika mo doon, bebe. Ayaw boss. Osman! Ambil na ninyo mga pagtulis, be. Apil po ninyo mga kwarta. Ayan. Ambil yung pagtulis ninyo, be. Cellphone ni mo. Aman. Ako na ni. Oh, kung sabi kayo babot ninyo. Pansin na! Baby, nakoy bagong shades. Nakoy mga cellphone for you, baby. Kalasgaw si B-boy yun di ay. Tagaan ko pa si B-boy yun kaya ko kagulo. Salamat sa Tagumipa Papers. So, adto lang mo dire para makapil mo sa mong vlog.